Oh, tunaw. Anak ra tunaw. Oh, kaluhan ko. Saka ko ani. Saka ko, ha? Kasi, Ani. Ani ba? adyan. Hello guys. Good afternoon. Happy Sunday guys. Nasi inanda gasak ka sa taas ga taod sa solar light. Gabog po na siya guys Kay bali kaduhanan ng solar ni siya gitaod. Away po na guys ay di lalim pero iskay gadget guys kay makatipid ka ba sa kuryente. Lalo na ngayon pala mainit masyado. Makatipid guys. Nara hirap din oy. Lalo na pag mataas. Ang habog. Habog food. Hawoy. Kada na pong pagtaod sa kuan sa ubos. Hirap din po Hindi paglalim. Mana? Ari na pagkasuga. Kari na po dia. Tuno na ni. Deng. oh, Mana itaod niya. Ito ay ang kabit niya. Solar light. 25 watts lang po. Isa pa? Ay kuwang ani? harus. Inay din. Pagod ko lagi. Uy, ing na si Delio tinuntuhan mo ka ano. 900. Inja. Lubay mo na isang butong. Buti na lang, madali lang kabit yung panel. Ano naman dyan ang yung solar light. Sana madali lang makabit. Hindi biro yan guys. Uy, hawoy. Kung sa Bisaya pa, hawoy. Anak ra sa ubos na gitaod. Diyan lang sa baba niya. Sa flying board. Doon, nakuyag mo mo. Aw na iwasil sa lamisa doon kanang bildo lang imis. Bay sa mo sa kawasi. Unsa may forma ng washer? Kanang bitang murag 5 centavos. May buhok sa kuha. Okay. Kuha daw ako ng washer guys. Hindi siya nakadala ng washer. Ito. Malaki kaya o maliit? Ito guys. Ito ang washer. Sinabi niya. Washer. Saka ko? Huy! Paghinay! Kuha na ha! Nahulog.
to oh. Tara, ang iba na ari deng. Deng. Sagdanan deng. Lagay ko dito sa hagdanan. Para dito na lang kukunin. Oo. Ah. Kuha ah. Isa ra di ay. Hirap pag may makalimutan, guys. Lalo na pag walang assist. Dapat may assist talaga. Mautusan kung may nakalimutan. Kan sana pod? Lisod. Katurang isa kagdanan unta. Katong arirwa mo sanga sa kuan. Tumubo bang hagdanan ba? Kuan na to? Kuha itong isa ka kuan, hagdanan, ang mubo. Kari lagi. Kari na lang ang itong isa ka hagdanan. Di lalim. Mubo ning hagdanan na sa adto. Okay ra na kay mura mag kuan adto anak na ibutang anak kamo sandig anang kuan ba. Sa dingding isandig, isandal. Mura po na sa gabok na ding. Ang problema maabot ba na ding? Mura magmubo. Lisod gani rin daari mura magalig. Na mubo. Awiran na ha. Tuno na rin. Dia pa ari ding dia deng. Ito yung mga kagamitan niya guys. Deng, dia pa ari ding dia. Karing lingin, ya. Karing ngita ka ni? Dari puas na ini. Ketasan naman ko eh. Mubo. Ano pa na dito sa pulgas? Dari na lang ibutang na skonding.
Ari ba? Aring the plane. Ari resto mo good. Kaya the plane. Duha hagdanon. Sampak na gading. Gawi. Naghinimo ni Delio. Di pa ka ni mabali. Awoy, hadlok. Ani ka dyan maglisa din, oy. Uy, pag sure diha, oy. Gidjabujay, tayo, dano. Karis Ako tao dare. Ako tunaw. Anak ra tunaw. Saka ko ani. Saka ko, ha? Ani. Ani ba? Bantay ka na wire. Hidak nga nakakajag gay kag o. Adyo na lagi. Oo, bintahan na pero Wire lang doon na dito. Di mo daw nga rin. ido na ha. Ha? Di mo daw nga rin. Lagi ido lagi na ha. Ana di ka musa ka deng? Dito na. Ha? Wak ko rin tools.
Hirap. Di lali magtaod aning habog ka adyo og hirap mag install guys sa solar light pag masyadong mataas yung ceiling mo. Yung ceiling namin mataas masyado. Hirapan si Inan. Ay, salamat na tao, Drajan. Thank you for watching. Salamat, guys.